Go! Kasi bala diri kay kalakalag biyog ba? Liwas na kong balik. Tay, ako ra isa mabilin diri agaw. Aw, wa gilain gaw. Antusa na lang gud. Aw, uban na lang ko gaw. Ako ra isa diri adlok kayo oy. Dili pwede gaw kay namog gyud mga karga gud mga taho. Tay, unsaon na ni ron? Aw, sige lang gaw. Gaw. Basta balik dayo na. Oo lagi gaw, liwas balik ko liwas. Let's go, dyan si agaw ba? Yuli yung bukid. Oh no! Balaya ba yun? Ako nga, dyan yung agaw eh. Tulong ko. Man, tama na, mas hindi na nakamata ba? Pre! Ang mamahan, wala ni mata. Nasubraan na ni si Kadlok ba? Kadlok? Ako rin bahalaan na para mamata. Hoy, mata ba? Mata! Pre! Ay, Kadlok, si Dudong ni! Dong, nganong naman mo diri? Happy Halloween, pre! Mahal na yung motor, mahal, oh! Uy dong, kuya ba rin yung porma duha dong? Aman mo to? Ay, mag-perform rami sa eskwelahan ko, Loy. Oh, sama ni mong kauban kuya magkikinanawan. Pagkaro nga! Ay, man! Dong, tabang dong! Mahal? Behave na! Behave na, mahal ah! Behave na! Behave! Nakaloko ka! Mata dong, di mo na basta-basta yung mga uyab dong. Oh, pabuang-buang ka! Mapaakan juga ni! Ay sa, magnindot nilang costume ba? Ay, tama dong. Gusto mo mga kwarta? Oh, ug kwarta! Gusto kayo! Sama na! Oh, ali na gud mo duha. Sa butong ta mo dali. Oh, okay na. Okay kayo! Okay na. Okay kayo. Oh. Pasin ako kay mo may sabot na to, ha? Pre, mong igagaw dyan nung nanay, pre. Mong giadlok ka na mo.